Only Bisaya baghot. Miki paghot in Bisaya, Miki. Hi guys! Ako day si Christian. Yan, nagtanaw mo karon sa Third World Book Nerd. Arita magchika about books, reading, unsay live sa mga nerd gikan sa Third World. Duh! Kay Third World Book Nerd gani. Should na batin channel Veggie Waps. QVTR. Pani kayo guys sa mga comments. Ingon sila nga magbuhat daw ko video nga na magbisaya ako. So muna akong gibuhat karon. Ganin nakita ko video ni Annie, booktuber na siya gikan sa Iloilo. Nagbuhat siya video about siyang experiences o ang iyang journey to loving books nga pure gyud nga hiligay nun. Nga nindot siya paminawon. Nga ako kay suyaon biya kay kustanan. So nag-think ko nga pwede magbuhat sa ko video pero nagbisaya. Maningkamot lang gyud ko nga butangan siya og subtitle para makasabot ang akong audience nga di kasabot og Bisaya. Nag-start ko basa og libro nga bata pa kay kustanan. Murag before ko nag-kinder kay gitudluan ako sa mama magbasa og libro. Ang mga Filipino diya, remember mo anang yellow nga barkada nga libro. So, pagbata na ako mga 4 or 5 years old, gi-call aside na ako sa akong amster niya ana siya, "Day, dali Day, magbasa ta Day, ito na magbasa Day kay para di ka mauwahi dito, ikaskwela nimo, abi pa lang, wa kagi atiman sa imong inahan." Chas. Di na mo yung tinuod nga words, pero kanang, ganahan na akong amster. Speaking gay speak. Ganahan na gud akong mama nga. Kanang, kibaw sa tamo basa ba? Sumuto, adto gyud ko nakat-on og basa, like, kanang gitudloan gyud ko sa akong mother dearest. Akong mga ante, mga himasasag kayo. So, ang ilang mga ipangregalo nako, ika-Pasko, ika-birthday nako kay libro sad. Usa sa mga pinaka-early nga mga libro nga akong nahinumduman kay ang title kay That Bothered Kate. Picture book na siya niya. Maka-relate gyud ko ang story kay si Tori kay sige man siya sunod-sunod siyang ate, which is Kate. And That Bothered Kate. Charing, iring, di ba? Nagdako gyud ko nga surrounded with books. Salamat gyud ko sa akong mama kay kanang palitan gyud mi niya daghang books growing up. So, kompleto. Wa mi nagkuwang og kanang encyclopedia, na mga grolier, mga childcraft, mga nga nagyud mi libro all the time. And mo gyud ang kalingawan ako pagbata. Kung may gagaw, magduwa sila nya. Kita kay di man ta may physical activities. Like flower man ta sa mga duwa. So, daghang kay time nga narakos balay magbasa ra kog books. Usa sa mga pinaka-early nga books nga akong nabasahan kay kanang mga abridged versions sa Black Beauty, Treasure Island, nya later in life kay hatagan ko sa akong mama og Little Women. Little Women kay mo na siya ang pinaka-first nga libro nga naay nayatap. Spoiler alert, naay mamatay sa March Sisters. So di na lang ko moingon ko kinsa kung mapakabasaan ang libro pero naay mayatap nila. So pag first na ko basa ato kay marag, what? Why? Is this book for kids? Why are you doing this to me? Chos, nag-in-English na si ate girl. Moto, na-shock yung ko kay marag, ano naman yung patay-patay? Uy, so, ito akong first, like, real experience of character death. At the tender age of 10, I guess. Gamay ito nga libro ka ng square siya. Nahurot na ito na akong basa in like one sitting. Yeah. Unya, a couple of years after that, naka-encounter din ko sa akong BFF for life, Harry, Hermione, Ron, ilang barkada, mga taga Hogwarts nga friends. Akong friend, iyang gibilin ang iyang Harry Potter nga libro sa iyang desk. Niya akong gi-pick up, niya akong, oh shoot, duta anyway. And since then, basically, na-in-love na akong libro. Wala ko'y hunong-hunong basa after that. Akong library cards pag high school, abot 5. In 1 year, back to back. And hantod karon kay love lang gyapon kay nako ang reading. Couple of years ago, nakoy pre-love bookstore. Motong Cliffhanger Cebu. After that, naka-realize ko mas nindot siguro no if mag-vlog ta. So that was when I launched Third World Book Nerd. Started off as a blog and now kay nanasad ta YouTube channel. And through that, daghan kay kog na-meet nga mga new friends, new people, and daghan kay kog opportunities nga nakitaan like we've been asked to speak somewhere, bisag diyuta, Supermay, and I met new friends, met publishers, met authors, and for that, I'm really grateful. So I guess more na siya ang chika sa ako ang reading journey.
started really young, never really stopped since ever. So, muna siyang life cycle sa usa ka bookworm. Ako gani siyang gi-shoot sa Cebuano bisag kulbaan gyud ko kay I don't know. Ma-conscious gyud ko mag Cebuano. Kay amot lang, no may connotation good nga basta Bisaya ka kay dapat funny ka. Di mo ko funny. So, muna siya. Anyway, muna atong chika karon. Thanks so much for hanging out with me. Sige. Thanks so much! Sa next episode na sad. Buyers! Iring.